Buwan sa Hulyo na, Nutrition Month na. Naanda na nato matag buwan sa Hulyo nga sa ulogon kini subay sa pagpahinumdom kanato sa kamanungdanon sa mga sustansyadong mga pagkaon sa atong panglawas. Pinaagi sa pagkaon niini, kitang tanan mahilayo sa balatian ug magpabiling piskay ang atong panglawas. Kini ang gipahimugatan sa usa ka registered nutritionist ug dietitian nga si Reynaldo Istomata. Siya nagmugna og usa ka Facebook page aron sa pagpaambit sa iyang kahibawo ngadto sa iyang mga follower kabahin siyang kampanya nga Nutrition Not Medication. Karong buntaga, dungat na makisayod kabahin sa iyang pagtuon, dinhilang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga, makisayod kita kung unsay anging buhaton aron mahalikay sa mga balatian pinaagi sa saktong health and wellness lifestyle. Hinabiyon ta karon ang usa ka registered nutritionist and dietitian. We have this morning Mr. Reynaldo Bobby Estomata. Maayong buntag, Sir Bobby, og welcome sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa diha kaninyo, gingon man sa atong mga tigpaminaw sa Kapuso Channel. O labi na kadtong dunay mga sakit sa puso o sa laing matang sa mga sakit sama sa diabetes, cancer, kidney, or heart or stroke. Very interesting discussion gayod. Karong buntaga, daghang salamat sir sa imuhang oras. Busa, hisgutan ta kining imuhang Facebook page nga Nutri-Coach. Usay tinguha nimo sir sa pagmugna sa maong social media account? Nindot kayo nga pangutana because diri sa atong pagkabutan karon naanad kita nga kung dunay sakit magpakonsulta gyud kita sa usa ka medical doctor. Sakto na siya. Pero do na siya kakulangan. Mao ning gitawag nako og Nutri-Coach because ganahan nako nga tagaan gibug aton ang nutrition sa setting nga dili lang consultation but kining gitawag nato og coaching. Subay ning pagsaulog nato sa Nutrition Month karong adlaw, sir. Unsay gihingusgan ninyo alang sa sakto ug luwas nga panglawas? Nindot gyapon na nga pangutana, ang National Nutrition Council ang ilaharong team sa 2022 sa National Nutrition Month mao ang wastong nutrition sa bagong normal. Mao na ilahang team. But my personal advocacy for the last 3 years actually has been nutrition, not medication. Kung atong hisgutan, ang mga sakit sama sa diabetes, sa cancer, sa heart attack, o sa stroke, mao gyud na siya ang long-term nga solusyon. Gawas ni ana sir, usa pay mga saktong pamaagi aron malikay ta sa mga balatian, ilabi na kadtong mga nagkaedad na. The first thing nga ato gibuhaton is pagkuha nining optimal nutrition. Now, ang nakanindot sa optimal nutrition, kay bisag unsay imong sakit, ma-diabetes, ma-cancer, ma-heart attack, ma-stroke, autoimmune, or even mental health issues, doon na gyud siya epekto. Now, there is one concept that I'd like to share actually in all of my clients. Our body is a self-healing organism, provided we give the right environment. Now, unsam nang right environment? Balik ta, optimal nutrition, kanang imuhang supportive lifestyle, apil na ang sleep quality, ana niya, ang imuhang physical activity. Dili ka kinahanglag doktor, ani nga mga intervention. That's the first concept. Second concept I am sharing to my clients, the doctor of today is the patient. Para sa uban bago na nila, ang doktor karong panahona, dili ang medical doctor, ang pasyente mismo. Kay matod pa sa mga karaan, the best doctor is the doctor within, and that is the immune system. You don't need drugs or medication to strengthen your immune system. You just need to have optimal nutrition and supportive lifestyle. The third concept is you are the medicine. Thank you so much, Sir Bobby, for sharing all these concepts. No, it's really the small and daily habits nga kailangan Correct. natong tutukan o Sakto usbon. gyud. Busa, Sir Bobby, isip panapos, unsay mensahe nimo para sa ato ang mga kapuso sa imong gustong ipaabot alang sa tanan? Okay. Una, mura siya disclaimer. Wala ko nagrekomenda na undangan ninyo ang inyong medikasyon. Now, kinahanglan na siya for a certain period. Pero kung gusto gid mo nga dunay solusyon ng inyong balatian, do these three things.
first, optimal nutrition. Now, unsam ng optimal nutrition, that's where you need the registered nutritionist dietitians. Daghang salamat usab sa paghatag og higayon aron ako makapaambit, meaning unsay naas kinayahan na pwede nato magamit. Dili lang kung doon na kay sakit, kundi hantod sa pag-maintain sa imuhang panglawas. Daghang Daghang salamat. salamat.